ulam? Murag bahog adlaw. Kahumo! Downy Antibac, protektado sa bahong adlaw. Downy pang balay nimo. Sukli ang baho sa adlaw nga kagaw. Pambalay nimo, i-Downy Antibac nimo. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong galagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Mag-auban gihapon nato no ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba sa gawas mo gihapon. Si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca o usab si kasamang radyoman Gion Ilumbaring. Pasiunang patimbaya sa gihapon no, sa atong amahan dinhi sa istasyon. Ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang baga radyoman. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Tagatong pizza karon, pizza 14 sa bulan sa Hunyo tuig 2020. Okay, mga tinawod nga tigpaminaw, atong ipadayon karon ang atong padayon nga paghatag kaninyo og kahayag. May labot na sa kanang gitawag natog balido nga mga kausaban dinhi sa bag-ong kasabutan. Kay lagi ang uban nato mga igsuon gani dili ni kay gamay ra ni sila, daghan ni sila. Daghan ni silang gatuo nga kining atong mga kausaban ron sa bag-ong kasabutan giisip o gihuna-huna ni sa uban nga paglapas sa sugo sa Dios. Ang Biblia gahisgot manggod og adunay paglapas sa sugo sa Dios. Og siyempre kung paglapas sa sugo sa Dios, kinsa man po'y taong gusto ana, di ba? Bisan kinsa nga nagtuo og Dios, nagtuo sa Biblia, dili gyud mo angkon anang ang among pagtuo, ang among relihiyon gatudlo og pagsupak sa Dios. Kinsa may tawo gud pud magtudlo og ingon ana, di ba? Pero lagi ato lang pong hinumduman kung nakahibalo na ta, nalimot lang. Ato lang pong hinumduman nga ang Biblia ga padayag pod, ga sulti pod nga na may huna-huna sa tao nga nagtuo siyang insakto siya, pero dili di ay. Maghato di ay noon niya gali sa kalaglagan. Di ba? Nga naman na, tungod lagi kay kitang tao, posible gyud tang masayop. Posible tang masipyat. Lamang ako laning gibalik-balik yun sa moral nga panglantaw, moral nga analysis. Kung wala nimo tuyo ang maong sayop, kanang gitawag na tug honest mistake, dili ka mahukman nga guilty ana. Di ka mahukman nga guilty. Mao na nga katubitang atong gihisgutan sa miaging Domingo nga ang yawa di malas gyud kaayo, ambot di malas by termino ana. Kaysa paningkamot niya nga malayo ang tao sa Dios, nga maparihas niya ba, maparihas niyang
demonyo, maparihas niyang yawa. Oh. Sa paningkamot niya, dili tanan gyud nga iyang madala. Parehas ra gud pod sa nila mga anghel, wa man gyud nadala ni Lucifer nga nahimong yawa ang tanang mga anghel. Gibanabana nga mga 1/3 of the angels raman niyang nadala. The rest, labing daghan nga mga anghel nagpabilin sa Dios. Di ba? Oh. Makaingong kung sa paningkamot sa yawa, kung ibase ni anang kanang gitawag nato og moral analysis nga ang Dios maghukom nato base sa atong nahibaw-an, oh, nakadtong mga nalimbungan o na-deceive sa yawa nga honest ang ilang pagka-mistake ba. Oh. Wa nila gituyo. Wa sila kahibalo sa ilang konsensya nga nasayop dai sila para nila correct sila. Now, bisag nasipya to sila, ang ilang gitudlo, dunay sambog, dili mao, pero wa man sila kahibalong, dili mao, kay na-deceive lang lagi sila. Oh. Sa moral nga analysis, dili yun na makuha yun siya pon sa yawa. No? Dili yun po na makuha sa yawa. Kay ang makuha yun sa yawa, nga maangkon yun niya nga iya yun, kadtumang mga tao nga nasayod sa tinuod, unya mo padayon gyud sa dili mao. Kana gyud makuha sa yawa nga maangkon niya nga iya. Oh, di ba? Mo na nakaanindot, mo na naka hustisya gyud kaayo sa kanibang balaod sa Dios. Dili kaniya hukman nga guilty kung ang imong estado, ignorance lang. Ang hukman ka nga guilty kung refusing to accept the truth. Kahibalo ka nga mao na insakto niya imong yung tuyo og supak. Oh. So mao na nga kung atong ayhog analyze, ambot og naa pa bagyo ka makuha sa yawa. Kung ayaw na itong analyze ba, tungod po sa grasya o kaluoy sa Diyos, nga ang tanang mga laglag, kadto ra yung nakahibalo silang sayop ang ilang yung gibuhat, labi na mga mortal sin ng ilang gipang himo nga dilimaw, sala, niya wa gyud kahinulsuli, kahibalo gyud sila nga angay itong ihinulsul niya, wa gyud padayon gyud sa pagbuhat sa ingon nga mga dili maayo. Sila gyud tinuod ang mga laglag. Nakaron, mao lagi, nakahinumdum po ko sa giingon ni Isaias ba? Nga, maabot ang panahon nga, for example, kana konong kulor nga itom, dunay mga tao nga ilag yung pilit nga mahimong puti. Ug ang puti, himuong itom. Sa may but pasabot, ana. Mao lagi, dunay mga tao nga ang ilang gipangbuhat, ilang ipatuo sa mga tao o sa publiko nga kana mo insakto. Pero dili di ay. Balihon ba? Balihon. So, karon dirita sa kana bang pagtuki ba nga unsa man gyud nang pasabot sa Biblia nga itom gyud. Og puti gyud. Na di yung mabalitad ba? Di ba? Na dirita mo sentro ba nga unsa man ang mga changes o mga kabag-uhan sa bag-ong kasabutan nga tinuod yun nga changes o kanang gitawag itong balido. Kay kung mangutan na punta sa mga igsuon natong 70 Adventist, muuyon man po sila nga naay mga changes sa bag-ong kasabutan nga isipon nga dili na paglapas sa sugo sa Dios o pag-usab sa sugo sa Dios. Pagtuman sama pananglit anang kanang tuli nga entrance sa kingdom. Mutuo man pod ang mga igsuon natong 70 Adventist nga sa daang kasabutan na sa bag-ong kasabutan dili na obligado ang mga Kristohanon nga magpatuli para pagsulod sa gingharian. Kay lagi sa ato nang gibalik-balik sa Kristyanismo ang entrance sa kingdoms kana mang bautismo, bunyag.
Sumala sa giasoy ni San Pablo sa Colosas 2:11 ug 12. So, ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist, naapod sila pagtuo nga pareha sa atong mga Katoliko nga dili tanang changes sa bag-ong kasabutan nga isipon nga paglapas sa sugo sa Dios. Isipon na nga pagtuman. Pero kana lagi ko nung Sabat nga matunong og seventh day of the week, kanang day of worship ba, nga Saturday. Kay gibalhin man yun na, ato man yun ang giangkon, nga gibalhin yun na natong mga Katoliko sa unang adlaw simana nga adlaw sa pagkabanhaw. Gibalhin na ato yun ang giangkon. Now, ang atong mga igsong Seventh-day Adventist, ako nagtuog yun, og I hope nga, insakto ko sa akong pangagpas, nga honest mistake lang yun nila. No? Nga, wag yun nila gituyo na ilang sayop ba? No? Nga, ang ilang pagtuo nga nung nagsupak sila sa barugan ng Katoliko kay sa ilang conscience, pagtuo nila nga nasayop ta. Nasayop ang Katoliko. Na, kana, makonsider na to na nga, dili sila guilty ana. Mo na nga, kita mga Katoliko nga nasayod, isip gugma nato nila, kita nga nasayod, maghatag tag panahon, maghatag ta og oras, nga igahin sa pag-share, pagpaambit aning atong kahayag. Sa pamasin o sa paglaom nga kadtong mahayagan, masayod sa explanation nga Katoliko, makasabot sila og muundang na sila sa ilang sipyat, sa ilang sayop nga dili tinuyuan. Di ba? Para nga usa gyud ta diri sa tinuod yun nga tinuod yun. Ano mo ako man ang ingon na naon tinuod nga tinuod yun kay naamay lagi gituhuan nimong tinuod niya dili di ay. Di ba? So mao na. Now, unsaon man nato pagpasabot ang ato mga igsuong Seventh-day Adventist nga kanang changes sa day of worship nga Saturday to Sunday pagtuma na sa sugo sa Dios. Kay kana laging balido nga kausaban pagtuman man na. Kay si Kristo wala mo ari dire, no? Sa kalibutan aron pagguba sa balaod sa Dios. Tumanon ug unsa to. Pero dili naman tanang balaod gud sa daang kasabutan nga mao ra gihapon ang hitsura sa bagong kasabutan na may mo-transform. Kanang transformation dili na isipon nga paglapas. Pagtuma na. Mo yun man ang mga Seventh-day Adventist, ana. Di ba? Mo yun sila, ana. Kana ding transformation nga sa daang kasabutan, ang halad-halad sa kung makasala ta kanang dugoon nga pagpatay hayop. Mo man ay naa sa daang kasabutan, pero ang katumanan, ana, sa bagong kasabutan, kadtong kamatayon ni Kristo sa krus. Mo na fulfillment. So, ang transformation ana nga gipunting ang kamatayon ni Kristo sa krus niya dili na isipon nga kay nausob na kamatayon na ni Kristo but pasabot gilapas tong daang kasabutan no dili. Ang daang kasabutan obligado ta sa maong panahon pananglit mga Hudiyo ta nga naata sa panahon nila ni Moses ug unsa tong ilang pagsabot sa balaod inatuon po nila pagsabot. Pero sa bagong kasabutan kay matransform man na, so ang transformation dili na isipon nga paglapas, pagtuman. Kay naa naman tas bagong kasabutan, mo yun man ang mga Seventh-day Adventist na. Di ba? Kanang sa una, ang ilang pagsabot anang makalapas sa adlong igpapahulay, silutan dayon og physical death penalty. Pero ang transformation ana sa New Testament dili na tagaan ng chance. Gitransform man na ni Kristo diri kanang mas gugma. Mas gugma. Kung gugma tong sa daang kasabutan, mas gugma ning bagong kasabutan. Ang yan transformation, fulfillment. Kaya naman si pag-uswag. Pag-develop. Ang development sa New Testament, kung diri na ta mo pailalom sa New Testament sa iyang mga kabaguhan, pagtuman ang interpretation ana, dili na isipon nga paglapas. Mo bitaw kadtong mga Hudiyo nga si Kristo sa dihang nagsugod-sugod na siyang mga changes kay ang fulfillment lagi sa old new. Dili ta magpabilin og new. Nya kay na may dagway sa mga balaod sa daang kasabutan nga pag-abot sa New Testament matransform. Unya ang transformation isipon na nga pagtuman.
I hope nga mahinay-hinay na og kasabot ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga naay mga changes sa New Testament nga kung tumano nato na dili na isipon nga pag-usob sa pagguba sa balaod sa Dios, ang hitsura lang pagtuman ang pag-changes, dili na isipon nga paglapas sa balaod. So tinuon ng basa-basahon sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga wala mo ni si Kristo aron sa pagguba sa daang kasabutan. Sa balaod sa Diyos. Tumanon to. Pero ang daang kasabutan lagi na ay termino. Ang culmination yun, ang pagtapos yun sa daang kasabutan, katong kamatayon ni Kristo sa krus. Di ba? Katong naingon siya, natapos na. Usa sa gipunting niyang gipasabot yun anang natapos na ang daang kasabutan. Kay matod pa ni Pablo, gilansang man tong daang kasabutan ni Kristo sa krus. Ipasabot niya sa Colosas 2:14 hangtod 18 o 17. Gilansang to kay shadow man to. Shadow galibot pasabot dili pa tumao na gipaabot nga katumanan sa New Testament. Di ba? Nakuha ninyo? Kadtong giisa ni Moses nga larawan sa bitin nga tumbaga. Sa daan to, ang transformation ato nga gipaabot nga katumanan sa New Testament ang kamatayon ni Kristo sa krus. Kanang nagdupa siya sa krus nga gipatay siya. Unya ang handumanan ana kay si Kristo. Gusto man gyud anang handumon tong iyang kamatayon nga namatay siya sa krus mo nang kitang mga Katoliko magbuhat ang krusipiho. Okay, kanang atong krusipiho handumanan man na sa kamatayon ni Kristo. Pag-isa ni Kristo sa krus. Di ba sa nag-ingon gibase mga puna nato sa gipamulong ni Kristo sa Juan 3:14 nga maingon nga giisa ni Moses ang bitin o ribulto nga bitin nga tumbaga sa kamingawan ang anak sa tao kinahanglan sa susamang paagi iisa usab sa may pasabot niya na siya katong kamatayon niya sa krus niya ang handumanan ato kanang atong gibuhat sa Katoliko ron gi ablay-ablay gi kwintas-kwintas pala nato din sa atong simbahan nagsulod kita rin tag krusipiho mao na ang handumanan so ang changes katumanan di ba So, karon dirita hinay-hinay di man gyud ni human yun ato kay daghan man gyud tag mga background, mga example. Kay diha sa mga example, diha ta maka hinay-hinay o pasabot yun sa ato mga igsoong Seventh-day Adventist. Although dili nato magulpi gyud dayon kay kanang changes god sa day of worship gikan sa Saturday to Sunday. Valid na. Nganong valid na mga igsoon, ayaw lang yun kalimot lagi sa ako nang gibalik-balik pod nga pasidaan sa tagna ni Jeremia sa kapitulo 31, versikulo 31 ug 32 nga maghimo ang Dios og bag-ong kasabutan nga dili pareha sa daan. Sa to palahi. Pero ayaw lang pod ninyo huna-huna mga igsoon nga tanan pod nga balaod sa daan nga ang iyang dagway o itsura pag abot sa inyo i-transform o ilahi. Dili man god parehas god og kana bang nature ang balaod. Di ba bisan ang mga Adventist mo yun man sila lahi ng ceremonial law, lahi po ng moral law or divine law, di ba? Now, ang moral law mo na gitawag na to common law. Balaod natural. Kanang mga balaod natural para sa nang sanapulo kasugo ayaw pangawat, ayaw kaibog sa imong kanang di ka patay kanang nasa napulo kasugo. Moral law man na. Moral law na. So sa New Testament bisag bag-o na ta naa na tay pang-usbon kay New Testament naman pero kanang moral law bisag naay authority ang New Testament nga magbag-o kay New Testament naman kay lahi lagi kay naalagi sa Hebrehanon City 12 nga kay ilisan ang pagkapari ilisan usabang balaod o kana ayuhan nagsabot kay ilisan ang pagkapari ilisan usabang balaod. Naputoy mabasa sa Biblia nga ang Dios dili mausab ang iyang balaod. Munang kinanglan makahibalo ta mo qualify unsa nang balaod nga dili mausab sa Dios nga maura gihapon ang itsura bisag New Testament kanang gitawag na tog moral law. Moral law.
Dili gina mauyon gyud tanan nga ang moral law o natural law di gina mausab. Pero ang balaod gali nga ang iyang essence ceremonial, juridical, ecclesiastical, bisan gali kanang balaod sa gobyerno pwede na nila i-amen no kanang human laws, di ba? Kana nga klases balaod pwede na mausab. Now, ang concept ani sa Biblia, ang mga moral law or bisag kanang disciplinary gana pwede na mausab, no? Niya ang gahumpod nga makausab ana kanang naay authority pod. No? Unsa may bersikulo nato sa Biblia nga ang mga kadagkuan sa iglesia naay authority sa pag-usob-usob. Ang kanang Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Kinsa may giingnan ni Kristo nang iyang mga kadagkuan man sa iglesia, ang mga apostoles iyang giingnan ana. Nya kay ang authority sa mga apostoles mapasa man na sa ilang mga successor nga kung tan-aw na to sa Biblia, mga obispo man ang nakasunod sa authority sa mga apostoles. So ang mga obispo natong Katoliko, kung atong ayuho nagsabot ng Biblia, naay authority sa pag-usob-usob. Kanang binding and loosing. Kaya ang mga apostoles naman sila na. Diba? Katong Council of Jerusalem, diba? Unsa may giusab nila atong Council of Jerusalem? Mga kadagkuan ha, katong ilang council, ay ilang giusob nga, pwede na dili tulion ang magpasakop sa gingharian. Kaya dili na requirement niya. Dili na pihigon ng mga hintil. Di ba? Valid to, dili to isipon nga paglapas sa sugo sa Dios tungod kay naman sila authority sa binding and loosing. Unya, ang ila pong gipang usab kadto ra pong dili siya moral nga balaod. Pero naapoy gi padayon galit nila sa ceremonial kanang unsa to katong disciplinary man gihapon katong dili pagkaog dugo. Pero sa ila tong council. Pero ang musunod nga mo hawid sa ilang katungdanan, mapanunod man na. So ang musunod nga authority, pwede po mo usob ana. Kung kanang balaora, pwede mausab. Nakuha ninyo ang point mga tinawod nga tigpaminaw. Unya, karon maingon sila, veritas kanang sabat veritas. Nya nganong giusob man ng pagpatunong sa adlaw ana kanang day of worship. Na ako naman yung gibalik-balik. Siguro walang pagyod masabtan pag-ayo sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist. Now, ang akong clue ninyo, ngano kanang sabat sa tanang moral law, siya may pinakalahi. Mo na nga, kay pinakalahi siya, mo nang dunay giusab sa Katoliko diha. Kanang pagpatunong sa adlaw, asa na ipatunong. Kay kanang pagpatunong sa adlaw, dili na siya moral law. Ako nang i-explain niya. Kanang pagpatunong sa adlaw, ceremonial na. So kay ceremonial, dili mo makanigar mga Seventh-day Adventist. Kung ma-prove na to nga ceremonial ng pagpatunong sa adlaw, sa ato pa, muuyon mo nga pwede usabon. Kay mutuo man mo nga kanang ceremonial law sa daan, tapos ni Kristo sa cross, nasa Kolosas 2:14-18. Di ba ni uyo naman mo mga igsuon namong Seventh-day Adventist, ang mga ceremonial law sa daang kasabutan gitapos ni Kristo sa cross. So ang ato na lang ani mga Katoliko, unsaon na to pagpasabot ang mga Seventh-day Adventist nga kanang pagpatunong sa adlaw ceremonial. Kung asa i-observe na to ng day of worship. Ang moral law sa Sabat nga sa unom ka adlaw naagyoy day of worship nga usa, special. Muna moral. Unyag dili na mausab. Kana nga principle mo bitaw nga sa New Testament nagyapon tay Sabat pero lahi atong concept sa Sabat na. Day of worship na gipatunong nato na og adlaw sa pagkabanhaw. Kay mo mangguna ang handumanan sa mga Kristiyanos katong 7th day of the week sa mga Hudiyo, handumanan puto nila sa paghigawa sa Ehipto, di ba? Oo. Di ba? Mga igsuon. Mauna nga sa Hebrehanon 4:9, gahisgot si Pablo nga naagihapoy day of worship o naagihapoy adlaw nga igpapahulay. Kay ang moral law lagi magpadayon man na. Ang moral law sa Sabat wala na giusab sa Katoliko. Padayon na nga sa usa ka semana naagi day of worship. Pwede gyud nang tawgon natog unang o ikapitong adlaw.
human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Dili necessary gyud nga ikapito ka adlaw sa semana. Kay sa balaod gyud dili man gyud gi pinpoint gyud diha ang ikapito ka adlaw sa semana. Ang Sabat yun, ang day of worship, 7th day after 6 days works. Dili yun na sa 7th day of the week. Although naay hubad sa Biblia, katong sa debate, nahi akong higala nga, na siya hubad nga, 7th day of the week ang gi-render. Pero paraphrasing to. Sa original, it should be 7th day after 6 days works. Ikapito ka adlaw, human sa unom ka adlaw, sunod-sunod nga trabaho. Now, wa na ko igong panahon, ato ning ipasabot ninyo og ayo sa sunod Domingo, nga kana laging pagpatunong sa adlaw seremonyal. So maoro na nausab, valid na tungod sa gahom sa iglesia nga binding and loosing. Ang wala giusab sa Katoliko diha ang iyang moral essence. Nga sa usa ka semana naagi day of worship, 7th day after 6 days works. Tunong mang Domingo ana, kay sugod tag adlaw, Domingo, di usam Lunes. Mo man ay first day of work, di ang ikapito, unsan man na. Di, Domingo, so sakto gihapon. So ano tayo igong panahon? Hangtod sa sunod Domingo pohon, sa mang oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN.